お腹の上で儚いあの日僕ら二人で海辺で笑っていたねそうだ俺とお前の二人だけの青空をまた見に行こう君gamay kay nong ay long dito oh Ha? dito ba dito oh may basurahan dito oh Asa? Ha? Kasi ito deh, turut kilid. Hanya, biar anak. Aku rela bayar anak. Sudah ke? Tiga-tik lah. Ato sexy guwapa tura sagot sa kahirapan Ya sudah. oh nag-picture sila yan Asa? laro man ito ay Pilipina oh sa magisuot sa Pilipina eh Betul tinggal silang je. Berlasak ya. Satu tampan. video ka Bila aku bilang video. ikaw
Ha? Yung pambibay. Bili ko bili. Wala man lagi dahil sa ate ko. Pag yung lagi mo, wala man lagi. Ay, lang sabak. 9,000. 9,000. Sabak mo ko bili. Nakuha na ko yun. Di ba? Kamera mo. Ito sa bawas. Lapit mo. Wala man nagdala ako ng kabuha. Ayan, akin yan. Yung pag-awi namin sa Davao pa namin. Ano ba na? Asa na ito ko? Hindi ko man ito alam eh. Anak? Kunaon na diri mga malagay og diri sa diri ba nasaya na to diri ba Apa? wala ako yung hati ka mabutuan Paglatag sa mga bata, wala. Ano na? Ano na? Ah, diba mo? Lain mo ko na? Ano ma-adjust? Repeat ba? Ay, ang putsa rin pala to. Eh, sino po pareho? parang mo kuman kay sa pa diri na sa banta kay yung taon sa hati kuan ni kay diri Ay, St. Lourdes? yung nataw maharana gani tingin pa pa si hapon ay isa Sino? kasi una kami sa kami yung matawag sa kuan aga hindi mo hindi sa ako mga dito kaya mo prebo dito kasi antay sa Ah, Bye, Mama. ang landscaper sa city, si Jangjang. Yan landscaper ni Sio. City man ang Sio, man nag-sulit na doon, nagkatao. Muna nga-assistant ko sa mga palibot nga mga entity. Ang tabang. Mau pala ka nagwapo kayo? Long. Deh. Long. Sayo. Kanta. Sayo. Sum. Mag-inom mo ito? Magkaw ka na? Ayan. Tiyo. Nakadalaga ito. Meron tayo.
arigato. Busy mo ni oh. Kasi. Umo din si kalbo. Kang kahit mo ni. Paano ganito kahit dali? Ay! Ganito. Oh! Niwan ni Tanong. Oh, kasi chan kilain. Oh, kay Imuha, kay Kyle, tapos kay Chan Flynn. Na, Ako ani kiss. Mo na. ano kayo na? Ay, Imuha din ni Ilain ni Kiss. sa balaitik. Ulo yan sana. Ay kapapabuy ni. Lot. Lot, oh. Robot. Kuha mo ni. Kuha mo ni, kuha mo ni. Long, long. Tumama long. Mo na. Sus. Arigato din, Long. Long. Arigato. Hala. Ate, tawag ka. Tawag ka din. Ate. Sakto ni Tiya te. Ay, lak. Oh, Kankay. tagahan na, oy. Pwede sa men. Nani kinsa ni? Iya daw rilo, ang sana radyo. Ay kung Tiya day ni. Sisi. Salamat. Minsay Arigato. sa pisa iwan na unsa man. Kaya, arigato. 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 Isa, kenapa tayo mo doon? Aha. Okay. Ay, kay ako po tibor. O, dagal na. Ay, kato, palong dito. Ay dali mo long. Salamat. Mira. Ay, palong. Sakto sa mo. Dili, kiti mo na. Ay, katiya di, asam ko. Nanay hatag na. Ay, yung blouse na blue. Be, Oy, mo na mo amot mo imay ko pa na nimo. Ay, napay sa nina ni. Kiss, mama kiss. Tara. Baby. Wow. Ay, papa, mama. Magkakituloy. Honest kasi ako. Ayaw. Lana, apad kay bula. Ya. Kuya. Oh, may baterya. ang kamay. Pero, oh. Ito ang kamay. Asa may kang kail, ane? Ay, abrieti. Oo. Ya. Ito, battery, be. Kuya. Ulit. Wait. It's the red. Kani mo na damo? Ha? Isusulat daw ni kiss. Unsa? Murag karbante sa. Kang kese. Nga naman. Kang kese. Jag to. Daw. Daw. Nakadalagaan ni Bob. Ano mo dyan? Pataka mo lang mo. Dala pa. Kami? Tiya. Ning naandar ya. Hala. Ay, kabri. Oo, matay ko ano. Lab kuya, lab. Psst. Tiya. Lab kuya. Lab.
Sayaw, sayaw. Sayaw. Sige, sayaw. Ang paasa mo na sa bukan mo. Alang niya. Tayo yan. Hindi kan. Kaon kay, kaon. Hindi kayo. Ano lang papa na? Okay. Higan mo saan? Butoy. Ado, Asa man din. may hinukot kay ako eh. Kim na. Hindi aman sana yung tao ko. Asa man sa? Asa man sa ano niya? Tutukan naman to. Nadlok na ba kang Brian ganina nagkugos? Kagindog kan. Saan dito kan ken? Saan dito? Nagber oh. Hindi. Ber. Tiglit sa manok! Naa. Ngit lang. Arbay. Mga security. Ay, si Kakay. Ay, abdul. Kaon kay ginasingangalin dito kay. Kasi ko pa ni Ang kanan kay para makita ni makalin dali. Dali. Wow, what's Tyron? Ito talaga. Kaputo trabaho ng blouse sa kong gisuot. Background formula la. Ato bang ba? Ay mara ko bulpin mo di. Bulpin sa sige na mag-atubang ka karon diha. Bulpin dali. Yat ya. Long bulpin sa long. Sige na bulpin. Galong ni Tia. Sayaw. Sige. Dadadadan. Eso. Ala, to na si Kulas, oh! Hindi yung namotor ni Kulas. Hala, si Kulas. Ala, katawa si Kuya Brian, oh! Maldita. Matanawa. Yan, ibibidyo mo ito tayo. Yan, oh! Alam mo, nabukin siya. Sa Kuya Kulas. Ay, di ate. Ken! Si Kuya Brian, ah! Tawag ka sinangalin, tawag. Tawag ka sinangalin, dali. Tawag ka dahil sinangalin. Bawas na na po to. Wala pa. Dali, Ah, tayo. yelo man eh. Nung sa man si Inting, di man pulang yung ano, puti. Tayo. Okay na ba yun?
sayo. Butar ko saya na. Sayaw, sayaw. Sayaw, anak. Anak. Sayaw lang. Ayaw yan, kaya kami nagtanaw. Ayaw yan. Ayaw yan ba? Ayaw pag sa'yo ba? Boy! Sayo. Yan, hindi ito yung sinina yan. Uy, usod, simbakan pangit eh. Uy! Hindi ito sinina. Sana ka mga... Ayaw! Madawat mo daw. Ito, mo na to ganun eh. Wala na. Ate, pangit. Ate. Pangit, ate. Smile na dahil, smile. Smile na dahil. Dito na pa yung plastic. Uy, sunod mo! Puti, asa na to? Wala, oh. Kita. Sige. Bugot man to niya.
Loko, loko, loko. Loko. Okay, okay. Ito, ito. Dito. Yeah. Ano? Hmm. Sumba. Etot, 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 etot. Nung, nagpulang ka gawas? Wala. Ha? Nagpandar na. Wala, wala, saksak. Sigaga eh. Kang. Tia. Agaw na lagod. Yeah. Ay, agoy. Anak sa banta. Ay. Isa may mobile ba? Murag mga piso. Asa na ka, Tia? Asa ba na ka? Eskwela. Eh. Ang mga tanas mo ba? Muna na lang din sila, mama. Ang tawag ka tayo, may kwan. Malawag na din sila. Taba ka na dre. Asa si Tia? Anong? Hindi pag-away, ha? Jesus, lumakas mga bata. Yeah. Yeah, tanaw.
Busy. Diri ka na nga. Ano, Ted? Si Palo. Cantik. Ba. Ano ya? Kana, pakatawa. Ba, ano ba sinamalan? Wala. Ba. At sa yung Palo. Agoy, ang mata. Oo, pakatawa. Tiya. Hindi na ba maputol? Ay, nadalagan ako. Ayaw, ito Panginoon. Dito ka, akin lang. Dito ka, akin lang. Dito ka, sa pikas lang. Dito ka, Diyan, isunod. Ayun na, ayun na. Minute. Palong. Ito na dia? Iya. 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 Ano po? Wala man.
Siniminit. Balik sa G-Village. Si Pia, tignan. Ano? Asa man ang kamay? Mas kaya na. Kasi Kylo, hindi ka sandle. Tambot na buyan. Meron lang kaya rin. Meron lang kaya rin. Dali tira na. Kasi bata, dapat. Hindi sila wala. Ito lang, bigyan lang ito. Tapos kaya. Long, long, bulisa. Tarusin ko sini nak. Tarusin ko sa balibang be. Nakaigit na ito. Naigit ng tayo. Alangan madala pa siya. Yung gatas mo aja. Nagdali kayo makalibang. Pangilog. Hoy! Pagmak. Ay, ay, pangilog. Dili ka. Ito lagi ilamaat na iba. Ay, kumataan. Ano kang hilak? Pareho mo gulog kayo. Atubang, atubang diri. Ano sa mata na? Dia, dia, dia. Dalawa na tiyo ko. Yeah. Lapas na. Lapas na. Panggap, dito ka. Lapas na.